Giuna sa administrasyon ang katong mas labing nanginahanglan. Din ni magod diri sa sentro, kapit tinangayahaya sa mga tao din eh. Ang mga bata gani din eh, ML na lagi problemahan. Pero ang mga kabataan dito, sakop gihapon sa syudad sa Digos, nga naa sa mga bukirang bahin ba, pareha dito, sityo, layo naman kay to. Ang mga bata dito, no, ang ilang giproblemahan, ang ilang kabayo, dili kaagi, tungod sa kamaot sa dalan. Kabayo na gani na? Kabayo na gani na. Ingon man dito sa sityo, Tubor sa Guma, padulong sa Rublihan. Kamo mga taga din na, suwito man mo, ang mga bata din ha, kayod kalabaw, bata pagani pero ingana ang kahimtang. Sumaunay nakita ni Mayor Joseph Cagas. Ingon si Kuan, si Kapitan Ani Abrinilia. Lalaki man din na si Ani Abrinilia, kapitan sa Barangay Balabag, lalaki. Abrinilia. Na kung kolor sa politika lang ang isigutan, dito man na siya sa pikas, dili man na siya sa kampo sa mga kagas. Nangapo na lang daw siya. Karon pa yun na masiminto ng sitio o bandera padulong sa sitio Lumayan. Karon sa panahon ni Mayor Joseph Cagas. Yahoo! Tiaw mo na pulungan ng nangapo na lang. Ano nga pumupuna diya papasimintuhin na din ha, oy? Kaya para unta, ang kaning pagpasiminto nga gihimo karon sa pagpaningkamot o inisyatibo sa kasamtangang mayor, kuha na lang unta ni, kanang sumpay-sumpay na lang unta ni. Dili kay karon pa ta magsugod. 1.1 nga kilometers nga kalsada dinagikan sa sitio Bandera padulong sa sitio Lumayan, simintoho na natin under the leadership of Mayor Joseph Cagas. Okay? Nangutana ta sa mga kuan dito, mga residente, nya gikalipay nila pag-ayo ning proyekto ha kay 10 million gud na. 10 milyones diyo ang kamanang kung ana ibutang anang ibubuan ng inyohang sitio. Dako kay na nga proyekto. Giuna sa administrasyon ang katong mas labing nanginahanglan. Sakop gihapon sa syudad sa Digos nga naa sa mga bukirang bahin ba, pareha dito sityo, layo naman kay to. Sumaunay nakita ni Mayor Joseph Cagas. Ang punto na to din kanang mga pipila diri sa sentro nga wa pa masiminto ang dalan. Hulat-hulat lang ta kay unahon tong mga dito sila may luoy. Lain po kay mo, ipokrito kay tag musulti tag sige, diri daw tabi, diri sila dito ta. Unya kita gyud mo'y unahon din Ya, bintaha naman lang gihapon ning ato, bahalag atong kalsada wa pa masiminto, pero dili sama sa kapait sa kahimtang atong mga kaigsunan nato nanagid sa mga sityo nga mga lagyo. Tungod kay part gyapon sa Digos City ng Bandera to Lumayan sa Balabag ug Tubor to ibabaw nga bahin pa sa sityo Rublihan sa Guma, sakop gyapon syudad sa Digos, unya mas labing nanginahanglan silang proyekto dito ang nasungkit maguna ni Mayor Joseph Cagas kanang sa gikan sa BDM i-download sa LCAC nga programa sa national government, nasungkit ni Mayor Joseph Cagas, nadala din sa ato ang syudad sa Digos o kana mo'y iyang gitudlo nga simintohon. Gi-implement sa city government ang pagpasiminto, gitunga man 1 kilometer diri sa sitio Tubor to sitio Rublihan sa Guma, o 1 kilometer, sobra 1 kilometer kay 4 meters lang man sa kuan siminto. Mas lapad lang ng diha sa Guma mo ng 1 kilometer sirado. Nya taas-taas jutay ng sa Balabag kay medyo dili kay lapad ang ilahang ang ilang kalsada. Ang importante sila taas. Okay?